Mauna ni ang driver's manual. Niya arita magsugod og tuon. Unya subaya lang ang akong basahon. Ako sa siyang basahon sa in English. Dayon akong i-interpret sa Binisaya. Okay, magsugod na ta. For an original driver license of any type, you may be tested on vision, knowledge of motor vehicle laws, traffic signs, and driving skill on road test. So, para sa original nga driver's license sa bisag unsa nga type, kinahanglan ka testingan sa imong vision or imong pananaw, kung hanap ba kag pananaw, tinaaw ba, kinahanglan ba kag ansyuhos. Dayon ang imong knowledge of motor vehicle laws, so mao na nimo kang mga makatunan unya sa manual. So imo ni siyang timan-an kay ila kang testingan pud ana sa balaod sa pagdrive. Dayon ang traffic signs, so mga signal o mga signs nga imong makit-an daplin-daplin sa mga karsada, ila pud kang testingan ana, naa pud na sa manual. Dayon ang imong driving skill. So kung ang imong drive-an kuan ba kanang hinay or kusog or kanang murag makulbaan ka mo sakay, or kalma ba o smooth o kanang murag safe kay imong feeling kung mo sakay. Next is magkat-on sa ta og unsa na ang intersection. Ang intersection, karsada na siya nga upat ka karsada mag-abot. Pareha nang naa sa picture. So, a good example sa intersection kay parehas at anang naa sa 903 back road o kanang dapit sa kapilya nga inigliko nimo paingon sa Sam's Club. Mao na siya intersection. Naa po'y intersection nga dili back road. Naa didto dapit sa highway. Parihani. Intersection na siya. Pero naa siya sa highway. Kasagaran intersection sa highway, naa na siya traffic signals or kanang signal bitaw nga mo red light, green light, yellow light. Basta timan ang intersection is bisag unsa nga karsada nga mag-abot ang upat ka karsada kanang murag cross ba. So mao na intersection. Sunod, skills observed and graded during the on-the-road driving test. So kanimo ni nga mga skills ang ilang obserbaran o graduhan while nag-drive ka sa imuhang on-the-road driving test. So, ang una, ilang graduhan ang approaches to intersections, stop signs, and traffic signals. Meaning na ilang obserbaran o graduhan o unsaon nimo pag-drive sa mga intersections. Kay kailan naman kag intersections. Kung kinsay makauna sa intersections, ikaw ba'y mauna o imo bang paunahon ang nakauna nimo? Ilan ang obserbaran o graduhan. Dayon ang stop signs, kung kamao ba ka mo bantay o musunod sa mga stop signs nga imong makitaan sa mga kilid-kilid sa karsada. Unya ang traffic signals, kanang na green light, red light, yellow light, kung kamao ba ka musunod ana. Sunod, quick stops. Stopping as quickly and safely as possible when told to do so. So kung ingnon ka sa imuhang driving tester nga, sige, stop ko no. Graduhan ka niya, unsaon ka pag stop, mukalit pa kag stop pinakalit or mo stop kag sakto lang. So dapat imo nang katuunon kay graduhan ka na. Sunod, backing. Unsaon nimo pag-backing? For example, gikan ka sa garage. Niya mo backing ka kay mo gawas ka sa garage. Yun ana. Ila kang graduhan ana. Sunod, stopping, starting, and parking. Katong stopping, mauto siya.
kung unsaon nimo pag-stop. Pinakalit ba nga mura kag makalitan or kalma lang nga stop. Kay naa na siya dapat yung kasundon nga skill sa imong pag-stop. Tudluan man ka namo. So ang imong pag-starting, unsaon nimo pag-start or pagpaandar sa sakyanan, ila po kang graduhan na. Dayon unsaon nimo pag-parking, kung masulod ba gyud nimo ang sakyanan sa duha ka puti nga linya sa parking lot. So kinahanglan nimo jud nang mapasar kay ila kang graduhan ana. Sunod, use of the clutch in vehicles with standard transmission. Kani siya dili ni applicable nimo kay ang atong sakyanan dili man siya manual. So kuan man siya automatic. So dili ra na. Sunod, turn signals and use of the horn. So ila sang graduhan ang imuhang paggamit kung muliko kag tuo, mogamit ba kasi imuhang turn signal nga imong paibawon ang nagsunod nimo nga mo liko kog tuo. Kay naaman na siya sa dapit sa kuan sa wheel sa sakyanan o manibela. Kamao ba ka ana? Mo himo. Mo turn ka sa o maliko ka sa wala. Kamao ba ka mo kuan sa mo on sa imong left turn signal. So ila kang graduhan na. Imuha pong pagpipip. So kung maingon sila unsay mga sitwasyon nga kinahanglan ka mo pipip, so imo na siyang estudyuhan katuonon kay ila kang graduhan na. Sunod, turning. Ang turning meaning sa imong pagliko-liko. So ila sa kang obserbaran o graduhan kung ini liko-liko nimo, smooth ba imong pagliko or murag ma-feel ba sa nagsakay nga delikado or dili sila komportable ana ba. So dapat kamao ka ana nga skills pod kay haron makapasar ka sa driving test. Liko wala, liko tuo, ana nga dili ka masabod sa mga kurba-kurba nga simento inana. Sunod, use of lanes. Ang use of lanes meaning ana kung nagdagan imong sakyanan, nag-driving test ka, musunod ba kasi imong lane nga paingon ka sa tuo, naka sa tuo nga lane. Dapat mo stay ra gid kasi imong lane, dili ka mulapas sa wala nga lane nga dili imong lane kay di jud ka kapasaran na, di ka papasaron. So dapat focus unya stay sa imong lane. Kung naa ka sa left lane, o stay sa left lane. Naa ka sa right lane, stay sa right lane. Ana ra. Sunod, following another vehicle. So meaning ani ikaw maoy nagsunod sa sakyanan sa imong atubangan. So meaning nay sakyanan sa imong atubangan na nagsunod ka. So unsaon nimo unsay imong drive-an ana kung ang imong distansya gikan sa sakyanan nga naa sa imong atubangan safe ba or sakto ba, graduhan ka nila na. Sunod, passing and being passed. Meaning ana, while nag-drive ka, unya, gusto ka mo overtake or mo ana ang driving tester nimo nga. O sige ko no, overtake ko no. O testingan ganiya, unsa imuhang skills sa pag-overtake. So, dapat katunon po na nimo unsaon nga mo overtake ka in a safe way. Kanang safety ang tanan. Ikaw safety niya. Ang sakyanan po nga imuhang kakompetensya, safety po sila. So, maapot ra ka nga skills. Mangandam ka. Niya ka na pong being passed, meaning ikaw po maoy ma-overtakean. Ma-overtakean ka sa laing sakyanan. O unsaon nimo, unsay skills nimo ana nga ma-safe ka, unya ma-safe pud tong gusto mo overtake nimo. Sunod, yielding the right of way to pedestrians and other vehicles. So ila kang graduhan, obserbaran kung unsaon, kung naay tao nga mulabang palabangon ba nimo or dili, or kahibaw ba ka unsay balaod ana. Unya, about po sa laing mga sakyanan nga mo kuan nimo mo yield nimo kung imo ba silang paunahon or ikaw pa mo una, so unsay balaod ana katunon pud na nimo. Sunod, driving posture. Ang imuhang liningkuran o ang imuhang pagkakomportable sa imuhang pagdrive, ila pud nang obserbaran, ila pud nang graduhan.
Sunod, mauna na ang 3-point turnabout. So nahinumdum ka to kung itudlo nimo sa neighborhood nga nagkuanta, muliko ka, anya ni kung magliko nimo, mubaking ka, ni kung magbaking nimo, mubalik ka sa imong gigian, mao to siya 3-point turnabout, which nakahibaw na ka na, review na lang ug ang imuhang pagmaster. Mauna sila ang mga skills nga ilang obserbaran sa imuhang driving test unya puhon kung ready na ka mag-driving test. So naimutupad nimo nga taga DMV nga driving tester ug sila mo i-observe ug mo grado nimo kung makapasar ka ila na kang releasan og driver's license. So maong mag-estudyo ta sa manual aron ni driver's license driving test nimo on the road makapasar ka. Hopefully, pohon.